Okay, salamat kayo sa Diyos sa lain sa mga kagayunan diin kita magatuon sa iya mga bulawanon mga pulong. So tungtunan kining mahitungod sa kaluwasan karon nga kagayuna. So sa magasugod ta amo na nga langit nun. Salamat kayo Diyos ning takna nga ikaw naguban kanamo bisan pa Ginoo nga makapadayag kami sa imong bulawanon mga pulong. Nagapanugyan kami Ginoo diha kanimo nga ikaw magapanglihok niini tungod kay kung wala ikaw wala kami kahimuan bisan pa Ginoo ni atong mga katawhan nga diin mapaabtan ining mensahe. Ginoo among itugyan diha kanimo agpang panglihok niini sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. So anita higala igsoon tungod niining kaluwasan atong tun-an. Sa balang kasulatan giingon diri sa libro sa Lucas 6 bersikulo 3 bersikulo 6 nga kanayon diri og ang tanang tao makakita sa kaluwasan gikan sa Dios. Mao na gi tudlo dinhi sa balaang kasulatan. Unsay atong nabasa? Og ang tanang tao makakita sa kaluwasan. So klaro kayo. Makita gyud sa balaang kasulatan. Ngano man pastor? Tungod kay ang kaluwasan nakasulat gyud sa balaang kasulatan. Apan makasubo karon tungod kay daghan man pud kayo nga mga pagtulon-an karon nga alkontra sa gipamulong dinhi sa Biblia. Gani na tay makit-an gyud bisan di as kadalanan. Sagad na tumadunggan bisan kamo siguro karon makadungog man gyud mo na ining mga tao nga moingon nga wa may lain makaluwas kundili ator pun kaugalingon. So mao ginay sagad na to masinati karon dinhi ning kalibutan na. Pero subok pamalandungon kung kay di ginamaw. Distansya gina kayo unsay kabuton Dios Ginoo. So naidaghang mga tao karon nga wa gyud kibalo. May tungod sa kaluwasan nga unta sa ato nang gibasa nakasulat man sa balaang kasulatan. So mo na atong pamalandungan ron ining pagtuon nato may tungod sa kaluwasan. Sa libro sa Mateo, ano kanayon diri sa libro sa Mateo 1, bersikulo 21, nga nakadayon ang balaang kasulatan. O igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki ug siya imong paganganlan si Jesus kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. So mo na ato makita dinhi sa Biblia gala igsoon. So naa nay manluluwas. Nganong maglibog pumagin uban nga naa na may manluwas nga nakasulat sa balaang kasulatan. Mao lagi pod daghan sa mga tao karon mosupak sa insakto nga katudloan mahitungod sa kaluwasan tungod kay di man pud ay tanan tao makasinati sa kaluwasan tungod kay gisulti man pud na ni Ginoong Kristo dinhi sa balaang kasulatan. Kay ingon man siya dinhi kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. So naay mga katawhan ni Ginoong Kristo nga iya pong luwason igsuon. So tanan pang tao maluwas, pangutana dili. Dili tanan makasinati sa kaluwasan tungod kay maunay mga pulo nga gibuhian ni Ginoong Kristo dinhi sa balaang kasulatan. So naapoy makita nato karon sa kalibutan. Mao lagi ni daghan sa magwali karon nagdahom nga kining pag-anhi ni Ginoong Kristo alang sa tanan kay mampunay gihimong tadtara ng Juan 3:16 sa daghan pud kaayong mga nagmensahe pug kuno lang pulong sa Ginoo. Natay mabasa diri sa libro sa Marcos 2 bersikulo 17 ragod higala igsoon nga nakanayon dinhi sa balaang kasulatan mo ni gihimong tadtaran sa mga Armenian gyud kasagaran karon ato madunggan kining puntuha sa ilang pagdeliver og mensahe. Kay gisulti man puna diri sa libro sa Marcos 2 bersikulo kanayon dire sa bersikulo 17 mo ni atong makita dire ingon dire og sa pagandungog ni Hesus niini siya mingon kanila ang mga maayo rag lawas wala magkinahanglan og mananbal kundili ang mga masakiton. Ako mianan dili sa pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasala. Mao kani gisulti dinhi sa balaang kasulatan. Igala igsoon og dinhi nang atong pagtuon focus ta dinhi rang bersikuloha ay sakto ginang magwali karon nga moingon nga kita mga kasala mga bisyoso mga plahobog
Kita'y gihanian sa tong Ginoo. Kay ngano, pinangga tas Ginoo kay kita may gianhian sa tong Ginoong Kristo. Kay naay magwali ingon ana karon ngano man tungod kay naapoy mga gwali karon payon yun na lag unsa poy kining kalihok kanos kalibutan. Ngano man tungod kay adunay mga katawhan purda kuno pulong sa Ginoo pero naapoy kuan lagi mga tinaguan. Mao na nga mo laban po dayon kini mga panghitabo karon sa kalibutan. Dili gyud nga ana ang purpose sa gianihan ni Ginoong Kristo. Dili ginamao nang pagkawaliha. Kay naaman diri sa makita ato sa laing bersikulo usab dinha sa Lucas. Na gaton diri sa libro sa Lucas. Nga na kaniyon diri sa libro sa Lucas. Mo ni ato makita dinhi gyud sa libro sa Lucas, no? Nga na kaniyon diri sa libro sa Lucas 5 versikulo 31. Igala igsoon 5:31 diri sa libro sa Lucas. Mao gyapon ingon diri gitubag sila ni Jesus nga nag-ingon, ang mga maayo rag lawas wala magkinahanglan og mananambal kun dili ang mga masakiton. Wala ako moani sa pagtawag sa mga matarong kun dili sa makasala. Aron sila managhinulsol. Mauni ang purpose dire. Kadtong dito sa Marcos ganina, galayson Marcos 2:17. Insakto to nga kulang nga naman tungod kay mauto ang gisulti lang ni Ginoong Kristo. Purpose niya nga moanhi gyud siya aron sa pag mao lagi na tawag sa mga matarong kun dili sa mga kakasala. Kay giingon man niya dito. Mao gyapon pagkasultiha diri kini ingon man siya dinhi kani gitubag sila ni Jesus nga nag-ingon, ang mga maayo rag lawas wala magkinahanglan og mananambal kun dili ang masakiton. Wala ako moanhi sa pagtawag sa mga matarong o lagi ni kun dili sa makasala. Ang importante dinhi kining sumpay kay giingon man dinhi kay kama man aron sila managhinulsol. Mao nay importante kining atong tun-an ginunta sa opening uban. Gunit nga ko sa bersikulo diha naman lang po magakos. So di gyud nato makita gyud unsa gyud gisulti diri sa balaang kasulatan, unsay purpose gyud sa atong Ginoong Kristo. Mun ana nga klaseng pagwali imbes kay musalig Ginoo, magsalig na gyud Hinoon ngano man. Tungod kay wa man kumpleto ha unsa gyud tumong sa atong Dios diri sa pag-anhi ini kalibutan. So kung anha ta sa bersikulo diha ra pud kutob ang atong pagtuon, no? So, mo man importante nga ato yung susihon. Ang importante aron ang tao managhinulsol. Ngano man tungod kay kasala man ta. Giingon dito na dito balaang kasulatan dito sa Roma 3:23. Tanan nakasala og kabsan si maya sa Dios unsa may nakabsan di hurot kabsan god. So kitang tanan sala. Mo na gisulti diri sa balaang kasulatan aron managhinulsol lagi. Kay mo nay gitudlo diri sa balaang kasulatan karitas sugo gyud kining sa pastor kining pagsangyaw gyud gala igsoon nga gisulti po diri sa balaang kasulatan kay niya po tay kita karon ning uban po nga sangyaw lagi kuno pero ambot ang sa pod nga pwedeng distansyahan pod kayo unsay gipamulong pod diri pulong sa Ginoo. Dinitas Marcos 16 bersikulo 15 ingon diri. Og siya mingon kanila, panlagaw kamo sa tibuok kalibutan, igwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Maayong balita lagi, dili kay daot balita. Sa puning panahon nato ron mo pun nagwalig daot pon balita, no? Ingon diri sa 16, ang muto magpabautismo maluwas, apan ang dili mo to paghawak man silot. Maritas pagtuo. Problema karon kay importante man nagsulti sa balaang kasulatan ni pagtuo. Sakto? Nah, wa may sakto kadakong repironon gyud na. Dako gyud kayong repironon kay ngano man dili na maayong balita. Daot na nga balita. Kay ngano, maayo gyud ang pagkabalitad. Kung wa may sakto ang atong pagtuo. Pero na insakto imong pagtuo ay salamat gyud kay Ginoo. Sa akong naninaw karon kun parte daghan ng nagtuo og klase-klase na lang pagtuo. Mo na ang sa balaang kasulatan
importante gining pagsusi sa maayong balita. Tanaw na ko nato unsay gisulti dinhi sa Juan 3 bersikulo areta higala igsoon diri sa Juan 3 bersikulo unsang Juan apa to? Diri sa Juan 3 ta bersikulo 14. Mao dinhi atong ninawon jud karon tungod kay mao ginay importante kining bersikulo ha. Ingon diri sa 14, og maingon nga ang halas giisa ni Moises didto sa kimingawan, maingon man usab kinahanglan giisa ang anak sa tao 15 aron ang tanan nga mosalig kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. O mo na importante itong ani galag sa pamalandungan sa matag usa ka napaabtan ni ini nga mensahe nga atong gisaw-an karon, no? Nga naman tungod kay ingon diri aron ang tanan nga mosalig kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. Diri tas 14 mo nindot kayo higala igsoon. Kay giingon diri og maingon nga ang halas giisa ni Moises didto sa kamingawan, no? Kamingawan katong dangtugon gud. Pattern diri ingon diri maingon man usab kinahanglan igaisa ang anak sa tao. Ambot nasabtan pa bughanis daghan karon. Ang buot pasabot na ni higala igsoon mao ni kadtong giingon diri nga igaisa gala natuman nganuman naisa magyud Kristo dito sa babaw, nalansang magyud taon si Kristo dito sa krus. Umo na ibuot pasabot diri naisa nganuman nalansang gyud taon nga atong Ginoong Kristo. Mo na katumanan nga gisulat diri sa balaang sulatan. Mao bitaw nga nay mabasa nato dito sa libro sa Hebrehanon gala igsoon 9 bersikulo 22 nga nakanayon dito, without shedding of blood there is no remission of sin. Ngano man laro man na kung walay pag-ula sa dugo walay pagpasaylog mga sala mao na si Ginoong Kristo na isa gyud taon. Mao na ang katumanan sa gisulti dinhi sa balaang sulatan. Ang nindot diri 15 ingon diri aron ang tanan nga mosalig kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. Ang kanindot sa gisulti dinhi sa balaang sulatan. Juan 11 bersikulo 25 unsay giingon ni Ginoong Kristo, ako ang pagkabanhaw ug kinabuhi. Ang tanan nga mosalig kanako bisan siya matay mabuhi siya. Higala igsoon kanus aman ang tawo mosalig. Nya tuan as menteryo. Maunay dakong problema gid. Maunay dakong problema. Muna nga kining panahon na karon sa atong pagtuon sa iyang mga pulong ang hagi na hinuktukan sa matag usa ka kaugalingon nga natugpahan ni ining mga pulong nga karon ning taknaa sa atong pagpamlandong niini. So mo na gisulti gyud dinhi sa balaang sulatan. Juan 6 bersikulo 47 unsa pa gisulti dinhi ni Ginoong Kristo gihapon dinha sa Juan 6 bersikulo 47. Ingon si Ginoong Kristo sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ang musalig may kinabuhi nga dayon. Maunay gisulti gyud dinhi sa balaang kasulatan. May kinabuhing dayon kung ang tao musalig. Maunay gisulti dinhi sa balaang kasulatan. Naay atong basahon diri. Pahimatuod nga sa unang panahon naa ginisalig. Gisulat na sa Biblia. Kadtong pagkumprontahe ni Ginoong Kristo ni atong babae didto makita sa Juan 9 nga nagkanayon didto 35 hangtod sa 38 tay gala igsoon atong pamalandungan ni tungod kay naay nindot diri nga ato yung masilsil sa atong matag usa ka galamhan ni gala igsoon. Tingon diri sa 9 35 og si Jesus nakadungog nga siya ilang gipalagpot sa gawas ug sa iyang pagkakita kaniya miingon kaniya, musalig ba ikaw sa anak sa tao? Mo na gisulti dinhi sa balaang kasulatan. Siya mitubag nga nag-ingon, kinsa man siya Ginoo aron ako musalig kaniya. Og si Jesus miingon kaniya kaniya nakakita na ikaw kaniya og siya mao ang nakigsulti kanimo. Bersikulo 28 siya miingon, Ginoo mosalig ako, og siya misimba kaniya. Mao kani atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan. Kinsay gisimba? Si Kristo. O mo man ay atong nakita diri sa balaang kasulatan. Kumusta karon? Luoy kay ni mangit karon sa kalibutan. Daghang karon nagsimbag wa
na gyud magkanimaw igala igsoon. Wa na gyud magkanimaw. Kining uban gud mga pastor na sayod nga swito man ini atong panahon karon sa kalibutan. Nga daghang pagsimba karon nga wa na gyud insakto. Dili na maoy gisulti sa balaang kasulatan igala igsoon. Juan 4 versikulo 24 mao gihapon ni gisulti dinhi ni Ginoong Kristo sa 4 versikulo 24 ngan kanayon 23 ta ingon diri. Apan ang takna taliabot og kini mauna nga ang tinuod nga mga magasimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran kay kini ang gipangita sa amahan nga maoy managsimba kaniya. 24. Ang Dios espiritu ug ang mga magasimba kaniya kinahanglan magagsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Mao kanay gisulti dinhi sa balaang kasulatan. Mao nay tinuod gayon nga panghitabo nga atong gisulsi dinhi sa Biblia higala igsoon. So mo na human naman ta o pangmatuod ni ining hisgutan nato diri sa balaang kasulatan. Anhita ni ining kapungot higala igsoon. Tungod kay daghang mga tao karon masupilon mahitungod sa pulong sa Ginoo. Dinhi sa libro sa Roma unsa gisulti dinhi sa libro sa Roma 1:18. Kay gikan sa langit gipadayag sa Dios ang kapungot adtong mga tao nga nagbabag sa kamatuoran mo kanang gisulti dinhi sa balaang kasulatan. Unay nakaangin karon kining atong mga panghitabo karon sa kalibutan mulunop linog napay kagutom karon hitabo kinig yung ay karon kining balatian nga way taong di mahadlok ini ay kung takdan tani mao uban ni ingon nga pandamay mananakon mo gini. So salamat kay Ginoo karon mga maabot mga bulan sulbaron niya tagaan tang maayong pamaagi ani ring sulba ning sakita kay grabing daghana nagud kayo na purisyon ini nagwad-ad na nga trabaho ning atong magkiigsuonan gyud uban no. So landong tas Ginoo na angin magutan ini tungod ni ini mga tao karon nga gisulat sa balaang kasulatan nga ingon kay gikan sa langit gipadayag sa Dios ang kapungot ni adtong mga tawo nagababag sa kamatuoran. Mao man ginaya kang bugto nganowan. Kinsa goy Ginoo o Dios di mapungot na ini mga hitabo karon sa kalibutan nga bisag kinsa na lituhan kisag kinsa na simbahon. Dili gimayo. Ani tas buhat bersikulo kapitulo 16. Unsa gisulti dinhi sa balaang kasulatan mao gini siya un tao. Buhat 16 bersikulo 31 nga kanayon diri. Og kaniya mitubag sila nga nag-ingon, tumuo ka sa Ginoong Hesus og maluwas ka. Unsa gisulti sa Biblia? Tumuo ka kay Ginoong Hesus og maluwas ka. Ang nindot diri higala igsoon tungod kay giingon diri, ikaw og ang imong panimalay. Mao ni nindot diri gid unta. Dili kay ang panimalay, ang panghulos panimalay mao na nino mag-una nos kalibog. Mao na di gyud maayo. May kasiguruhan kung ang tao magapamalandong lang sa gipang tudlo dinis balaang kasulatan may tungod ni ining kinabuhing walay katapusan. Kay mutuo tag sa dili galag igsoon kaluwasan sa atong kalag, kaluwasan sa atong kalawasan niya matkaplagan gyud nato sa balaang kasulatan tungod kay insakto nga katudloan nga gitudlo dinhi sa Biblia. Unay makita gyud dinhi nato sa balaang kasulatan. Dayon ta ingon diri sa Hebrehanon 3:2 bersikulo 3 nga kanayon diri sa balaang kasulatan sa libro sa Hebrehanon. Yan kanayon diri sa Hebrehanon 2 bersikulo 3 nga kanayon diri gala igsoon. Dos ba? Mao gyud. Bersikulo 3 nga kanayon. Unsaon man nato sa pagkaikyas kun dili kita manumbaling sa maong dakong kaluwasan kini sa sinugdan gipamulong sa Ginoo unya gipamatuod kanato pinaagi kanila nga mga nakadungog ni kaniya. Og ang Dios usab nagsaksi niini pinaagi sa mga ilhanan og mga katingalahan og mga nakailing-laing mga milagro og pinaagi sa mga gasa sa Espiritu Santo nga gipamahin-bahin sumala sa iyang kaugalingong kabubuton. Mao ni karon diri unta ta focus ni ining ipangsulti diri sa balaang kasulatan di kay mutagad ka na ang mga pagtulunan karon nga way mga klaro ang nindot dire giingon dinhi
unsaon manato sa pagkaikyas kung dili kita manumbaling sa maong dakong kaluwasan. Kini sa sinugdan gipamulong sa Ginoo og unya gihimamtuod kanato pinaagi kanila nga mga nakadungog niini. Kisay nakadungog? Kini nga nasulat sa balaang kasulatan pinaagi sa atong mga apostoles. O giingon dire, kini sa sinugdan gipamulong sa Ginoo. Ganina gani basa mga inato to, no? Kay makita na to sa balaang kasulatan. Nga naman ang manluluwas si Ginoong Jesucristo. Puhat 4 bersikulo 12 ingon dito, kay walay laing ngalan dinisilong sa langit gihatag ngadto sa mga tao nga aron niini mga luwas kita. Kisa ngalan na, pastor? Mao gyapon. Ini atong giwali ron. Ginoong Jesucristo. Mao na siya ang kamatuoran gisulti gid diri sa balaang kasulatan. O mangani diri sa Juan 3 bersikulo 18. Mao lagi na akong giingon, di man ko maghula nga huhulga nga naman. Dili man ko kriminal nga mahulga mo di mo kriminal, no? Magwali man ko. So mo ni diri. Ingon diri sa Juan 3 bersikulo 18. Ang musalig kaniya pag dili paghahukman sa silot, apan ang dili musalig na hinukman na silot kay wala man siya motuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Mao kani gisulti dinhi sa balaang kasulatan. Kanus aman musalig ang tao, unyag tuwa na sementeryo, amo na problema gyud kayo, no? Gina. O ni ingon diri ang musalig kana dili paghahukman, o narabig ingon diri sa silot, apan ang dili musalig mao na lagi nahinukman na. Dito po lagi ning uban kay ingon man nga awa pay paghukom karon. Way paghukom gud. Isulti na sa balaang kasulatan, ug mao nang way paghukom, way mga priso ron. Klaro anang gisulti das balaang kasulatan des libros Juan 7 bersikulo 24, pagpanghukom kamo sa matarong hukom, mao na gisulti gis Ginoo des balaang kasulatan, no? Makita na nato kini mga taong suplado karon, wa na lingo-lingo wala ni mga tuhanan ni. Tapos yun ang ilang kuan pagtuo kung human ini kinabuhi maggahe kayo tud pa sa uban. Mao lagi gahe pa daw kuno kabot kay larbot ha mo ning kahoy magkuno. Gahe pa daw kuno magkuno. Na puy kita lagi ta ingon anak mga suplado kayo walihan mo sa pulong sigang biyaan binuong ka diya. Na gyud karon panahon na. Muna nga diri sa balaang kasulatan sa matapos na ini dinhi gyapon ta sa atong focus gyud karon mahitungod ni ining higala igsoon ni ining gospel. Kay mao ginay importante gyud nga atong ipamatuod dinhi sa atong binsay karon ining takna nga atong gisigutan mahitungod sa kaluwasan. Ingon diri. 1 Korinto 15 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 4. Ingon diri si Apostol Pablo, mga igsoon buot kong ipahinomdom kaninyo ang maayong balita nga akong giwalik kanyo. Inyong gipanagdawat nga niini na nagbarog kamo karon. O nga pinaagi niini kamo ginaluwas kung inyo kiningkuptan pag-ayo gawas kung tapaw ra ang inyong pagtuo. Kay gikhatag ko kaninyo ingon nga mga labing hinungdanon ang nadawat ko rasab nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala. Sumala sa kasulatan nga siya gilubong, nga siya nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Sumala sa kasulatan, mao nay mabasa nato dinhi sa Biblia higala igsoon. So mo balik gyud nato ning gospel higala igsoon. Mao na siya ang kamatuoran nga mahitungod sa kaluwasan higala igsoon. Mao nga niining atong pagtapos ako magaingon kaninyo kining gisulti dinhi sa Marcos 1 bersikulo 15 nga nagkanayon. Pag hinulsom na gyud ang giingon diri sa balaang kasulatan, kanus aman ta. Ingon diri sa Marcos 1:15. Hinulsuli og biyain ninyo ang inyong mga sala. Og tuhuin ninyo ang maayong balita. Ang maayong balita mao nga si Kristo namatay, gilubong og nabanhaw. Ang tanan nga mosalig kaniya may kinabuhi nga dayon. So niini nga puntuha karon magatapos ta niini atong gisaw-an nga magputuluan hitungod sa kaluwasan. Kini yung higala igsoon Pastor Edwin Gonzales mag-ingon kaninyo ang Dios magapanalangin og daghang salamat sa imong pagkikuyog ni kanako karon. Daghang salamat.